Sage. Because tonight will be the night that I will fall for you. Oh. Maning view dere. Ara. So diri sa second floor kay kuan lang gini diri atol ganan. Dito tanan sa baba ang pagkaunan, living area kana. Yeah. And akong kwarto dito gyapon sa A house. And kung matulog mo diri sa taas, mo na inyong view. And ang view diri kay ang Panabo ug ang Davao ug ang Samal. Nakay tulo ka views sa tulo ka managlahing cities. City bang Samal? Ambot basa kana. Hi! Isang tanong, isang sagot. Nagtanga. Hi! Muna niya mong balay diri guys. Feeling Buddha kayo ang paminaw. Muna ni diri. Kanay morning entrance. Grabe, pagkauna na to. Ayos kayo. Morning CR diri. Awa. Nami bidet. Oh! Tas mami nagluto. Hi. Kichi. Dai. Aray. Ore. Ligo na kaya ako ano. Chat kasi mo ha. Sakay na may jeep. Yo. Oh, what's up guys? Namiron diri sa Sanggunian men. Malaki sa imo. Sanggunian. Nagpa-notarize may men. Kailangan sa requirements sa mong face to face ba so nami diri ron. Asa? Hello, si Stephanie. Hey Steph. Hello, Kelvin. Musta man Steph? Okay lang. Man na mag-notarize? Sa Kelvin. Mag-PE meron. Ay, kita nang gyapon ta sa McDo. Basketball. Hi Steph. Paghilog tarong. Hello, Kelv. Shout out to Yona Dagami. Wala siya nagpatintal do. Nisulod yun siya klase. Gani men, nisulod man pugo ka jud G7. Di jud yung gisulan. Nisulod ko men kay buotan ko nga estudyante. Responsible student. Ana dapat guys. Ay, wala. Mechanics. Wala siya nisulod guro. Di ba anak ko na problema may sa mga requirements na mo face to face mga me guys. Let's go. Hello. Wala si Wayan. Wala. Isaac Nerf. Ay, Kelv. Kumusta man? Happy feel ako. Ha? Gawan ako. Ano sa imong course? Engineering. Oh, engineering di ko? Ano yung Wala lagi ko kapalo. Nag-shift ko. Asay first year team. Electrical. Classmate mo na, Ryan. Naman. Kung wala mo kabalo si Isaac Nerf, classmate na ako grade 11, grade 12. Maning source na ako sa ako answer sa tanan exam dyan ako na from minor to major na ako na subject sa Money source sa mong answers men, money source sa mong answers. Hoy, Junamay! Tilingan ra ta ba? Wag yapon ta nagkita. Isa daw? Parehas ra mi taga to Sa rin. time gi-shout out. Junamay. Ano kay dyan na may? Ah? Ay! Abot na may CJ man. Na sila. May lugar na kay peg.
Lamig, Jas. Lami kayo, men. Basta ako ganin. Lami din, no? Dali mo. Uy, Siege! Because tonight will be the night that I will fall for you.